Ngayong hapon, kinatong latest weather update, ang Tropical Depression Ninfa na igilayon sa 715 kilometros silangan amihan ng silangan diri sa may Basco, Batanes, na ay maximum sustained winds na 55 kilometers per hour duol sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 70 kilometers per hour. Hini ang kanyang pag-irog sa direksyon na kasadpan amihan ng kasadpan. Samtang habagat ang paday nakaapekto sa Central ug Southern Luzon, kasama na ang kasadpang bahin sa Visayas. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang tibuok sa Central Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu ug diri sa silangan bahin sa Visayas, Makasinati ang panagsama panganuron ug less ang chance ng atong mga pag-uwan, samtang ang kasadpang bahin sa Visayas, Makasinati sila mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Base sa latest track ng bagyong Ninfa, dili siya makalandfall sa any part sa atong nasod ug mo-intensify siya into tropical storm na category, makagawa sa atong par sa adlaw sa Sabado. Ang hangin sa tibuok sa Visayas, kasarangan ug ang atong kadagatan, kasarangan ang pagbalod na igitas-on na moabot sa 1.25 to 2.5 metros. Ang dagat motaob sa 1:45 sa kadlawon ug muhunas sa 8:24 sa buntag. Ang adlaw mo silang sa 5:34 sa buntag ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media accounts sa atong website sa www.pagasa.dost.gov.ph. Ikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Jomar Clarino, maayong hapon.